si mamita natin, yung sa previous video ko na a close family friend sa akin, nawala na siya guys. Alis tayo guys, pero bibili pa tayo ng tinapay. Hi guys, mahapit kita di sa kay mamita. Ay, nami ito galian ng kon ha. Diyan, wishing well nanda. White sulod ay may piso to, duro piso. Duro kwarta ha. Na white nagabuol. Ay mama-share kita kay mamita. Si mamita wa ay dun ay huy paho ni buding ha. Nami paho ni buding. Nan. Karing kison. Yan na yung mga tawag yan ha. Yan si mamita. Si mamita hi si mamita. Si mamita ta amo do dyan si mamita ta. Anong daha mo? May dalagay kong babalin sa punaw. Abi, abi kong pauma kita. Kung do ko to kay pinga, masundi ko suma. Kanon mo dyan ang? Kanon mo dyan? Ito, basag bahon ko. Ay, tuon. O pinghaw may baboy, sandag yan. Pasay dyan da si pinga turok-turok. Hindi. Dyan, kitaan ako dyan. Dyan tanan nagalanta. Hindi uy, dyan tanan nagalanta. Di kano ka video-video kita. Hay, anay na. Kano gid? Ang gawa sa sisig. Ilan na si mamita. Ang guys, si mamita. Ang vlogger natin na lula na 91. Andyan na siya So last year na sa birthday pa kami. So ngayon ito na siya. Isang kilo ko nga dyan. 230. 35 bitra. Lang. 330. Ito 20 no? 220 man. Sa bukan yun, at papel. Ang mahal kong baboy ba? Abi ko gani, nagpanaog na himo nga tag 180. Hindi, nagmahal baboy. Nagmahal 80 na sa aman eh.
Nag-abot din na may 120 itong nagligad buran. Kung nagtaas naman na. Nagtaas naman. Kay tagkarala, guro, no pa nagpataas ang presyo. May istorya kayo nasa jeep. Nagtaas naman. Kaluoy lang sa mga nila na vaccine. Pabay din sa daan? Hindi kasi simple malat lang. Hindi wala na mo. Ayan, may anong kang Linda ka darag ikaw na? Jollibee. Hamburger. Akay kaya kang gada. Hamburger, duwak bilog. Duwak bilog, taon manang ubos na. Hindi na sila may ino. Ako, tuyal akin. Bawal. Inom do ko kapon. Bawal sino. Ako. Mag-inam ko nang. Ayaw iti ayaw ko. Tubig din mo ah. Apat kontra. Akong tubig man. Ito ba, dabay? Bawalan ko do ay ito may dyan. Bawal di man. Kaon ta? Dari ko do siya di man. Apa? Dada to. Bata ko, laki ganda. Dahil ito guru. Dadi. Dumakin mo tagay ko no bagong ihaw no. Pero kung dugay siya, nagaon din. Ang gugay sa red. Ang kinabako nyo ba? Nagaw? Bago talaga. Lambu na, naguli ako kayo ng aga mo. Nagsindi ako kandila. Ay, Diyos ko. Mataas. Tingnan ko. Sabi ko mataas kapak nakon. Hindi gali. Hindi mo lang mo tabi.